Gisumpayan ang atong unang pagbasa sa gahapon. Nga ato naman itong gisgutan og kadiyot nga si David, risk taker. Niya pag risgo niya siyang kaugalingon, nawa ang iyang kahadlok o bisan ang iyang hari nga si Saul nahadlok ni Goliath or sa in English Goliath. Sa may nahitabo siya mo ini sukol niya ang iyang gigamit dili espada kay wa man siya lagi tudloi gubat, wa man sad siya tudloi unsaon paggamit pa adtong espada kay batan-on pa man kay siya. Ang iyang gigamit, ang iyang naandan nga gamiton batok sa mga leon o mga lobo, ang iyang saplong or lambuyog niya ang espada ni Goliath nga porte na gyud niyang hanasa ato, way makabuntog niya, mahadlok ang iyang mga kaaway. Giunay paggamit ni David aron iputol sa liog ni Goliath. Talagsaon kay na siyang kuana no nga ang champion sa gubat nga porte gyud ngilngiga nga murag tibuok kalibutan ng mga sundao, way makasinggol niya og away, giunay pagputol ang iyang liog sa iyang kaugalingong espada. Kani siya ako ning na pamalandungan ba nga unsa may gigamit ni David katong bato kadali ra tong lihayan, nganong wa man kalihay si kanini ang Goliath nga makalikay man kay siya ng espada nga kusog kay na iana, paspas kay na ipang iskrima ang iyang mga kontra, maupuan man na nila ang gamay kayong blade. Unsa nakatong bato nga padong nimo kadali ra nang likayan? Pero ngano man siya kalikay? Tungod kay ang iyang kontra mao ang Ginoo. Kadali ra gyung likayan aning atong COVID, kaning Omicron. Kadali ra nang likayan, wala man nagsimple kay subaw. Yang anong nangahadlok man ta karon? Kay nakigkontra na tas Ginoo. Mo na ningon si David, ikaw nagsalig ka ng imong espada, batok ka nako. Ako nakigatubang nimo pinaagi sa akong Ginoo. Kana bitang makigatubang tag problema, makigatubang tag tao, bisag unsang sitwasyon sa kinabuhi nato nga di ta magsalig sa atong abilidad ug sa atong kapasidad, unya ang atong saligan ang Ginoo, sayon kay buntogon, sayon kay sulbaron ang problema. Kamuron unsa inyong gisaligan pagsulbad sa inyong problema nga wa na moy atop? Nagsalig mog tao, nagsalig mo sa inyong kaugalingon na wagin mo'y ayo ana. Muna kita din salig ra kita sa Ginoo. Nya unsa may gingos Ginoo? Pamaligya lagslat pader. Nya kanang imong halin kay di ba na manay ingon ang Ginoo, ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Siya kanang imong gibaligya nga slat ug mahalin na ang halin ipalit og sin ug ang tanan ihatag ngadto sa mga kabos. Di na maligya ta. Last Sunday karon mao na ni ang atong final nga halin. Ang ato adtong gibaligya 3,000 ka slots mo atong target aron makapalit tag mga sin. Ang atong total nga halin niabot gyud og 3,350 slots. Di pakpak ka. So karon mag-canvas na taron anig mga scene og na ninyo dihay mo supply ani bisag tag baratuha lang sa ninyo para madaghan-daghan tag mahatag. So manguan taron manganbas patarog mga scene nga maka-igo-igo kay murag wap anak ko matan-og pilay na tabulate dito pila ka buksin ang kinahanglan. Pero ako itong gipasiplatan gahapon, o man sa kutagay sa akong mga IT nga nagtabulate, o man ito kadungog nga niingon ko,
tagain na gyud ko ha kay ako nang i-report ugma. Amo wate ito kadungog IT pero ako to napasiplatan ilang computer, encode sila. Mura naman tog hapit na to mo 3,000 naman sa tukapin kabuksin dito lain-lain nga kuan ba lain-lain nga kanang sizes. Murag dol-dol na tingin to 4,000 ka sin patay ning atong 3,350 slots. Ato lang ni tanawon asa ni siya abot. Pero mo ni siya. Nya karon ato sa tong gi-announce ang Heavenly Joy. Nana say naman ito makadecorate na kita anis atong altar og makapakaon na tas mga piniriso na natay halin nga 487 slots. Di pakpak ya puntaan. Totobra ba ni karong Sunday 4,513 pa ka slots nga tag 300 ang atong Heavenly Joy or HJ. Kani siya mao ni ang gitawag nato bag salig lang tas Ginoo kinsa iyang mga kasing-kasing nga tandugon. Pero naa jud koy tawo nga tumngon nga akong ingnon kanigid siya moy akong lauman nga mutabang nako, kanigid siya moy akong duolon kay para mutabang nako, inigbalibad niya nako mura kog malusno, di ba? Bisan kamo mga asawa salig gyud kay mo sa inyong bana nga maogi mo mahal ninyo, maogi mo higugma. Oy, kahibaw nimong tuwa dahil laing gihikap-hikap dito. Wa na lusno dayon ka, di ba? Mao sa na mga bana, salig kay kana akong asawa, faithful kay na nako, lutuan jud ko ang naglami. Sustuan mo sa di ay gibahinan siyang linoto, ang silingan. Gibahinan sa despari di ay. So bisan pag tingalig pari mo ibahinan. Mura na kag malain oy. Bana, kung nagsalig gyud ka ana para sa imong kalipay. Pero kung ang imong kalipay adto nimo kuhaos Ginoo, unya ang imo rang buhaton kanang maong kalipay nga gikas Ginoo, mao nay imong ipaambit sa imong isig katao, porting nindutas imong bation. Mo na si Kristo diri sa atong ebanghelyo, kita siya taong nagantos kuyos og kamot. Yang gipangutana tong mga nanambong, apil na tong mga leader, mga pari dito, mga parisiyo. Yang giingnan unsa may maayong buhaton sa adlaw ipapahulay. May magyud kay mos balaod. Inyo man ang gimaster og maayo. Ang pagtabang o ang sa to? Unsa may maayong buhaton? Ang pagtabang o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Kamo'y pangutanon sa inyong tubag. Pagtabang o pagdaot? Musga. Wagin mo kasuway nga dihay Domingo nga ni simba mo pag abot sa inyong balay nang libak kas imong silingan, wagin mo kasuway ana. Imo na nang gidaot. Di ba? Kakita ka nga naay gibuhat daotan, imo dayong iistorya, i-post pa nimo social media. Nya gikan pagyud ka ni simba. Mao na ingos Kristo. Ting adlaw igpapahulay, pasabot Domingo man na sa ato, ting simba, ayaw yung panaot og tao. Pero kita, dali ang manaot. Napalanggay des pultahan. Unayon, pagdaot ang pari usahay. Unsa man to yang humili, man tumutumong. Ay, naidaghan kayo. Ang kusog ay mo criticize sa humilis pari. Ambot lang, aning atong dikon, unsa sa kani siya, di ba sa kani dautonon sa ay noon, daghan sa mudaig, basta magtinarong lang ta, pero nagi mudaot. Tanawa ang mga parisiyo, ang mga katong mga pangulo bas mga Hudiyo. Tanawa sa ilang gibuhat. Pag humaghimo ni Hesus sa angay buhaton nga mao ang pagtabang, mao ang pag-ayo, nang lakaw sila, nakikita dayon sa mga kadagkuan ni Herodes, nagplano sa pagpatay ni Hesus. Adlaw tong igpapahulay. Adlaw to nga balaan para nila nga masuko gid sila naa kay buhaton panahos adlaw igpapahulay kay balaan kay nang adlawa. Pero sila nagplano sa pagpatay sa taong nagbinuutan. Ngilara gid aning tao, no? Lingian na imong tupad. Ingna ngilara gid ay nimo, no? Ana ingna.
ina ngilad yung kay ka. Kana bang tao bitaw nga bisan pag master kaayos balaod, master kaayos Biblia, master kaayos mga doktrina sa simbahan, tag-as kay mga ranggo sa simbahan, mga monsignor, mga obispo, mga cardinal, hasta Santo Papa, daghan kay silang mga professional career nga achievement, doktor sa canon law, doktor sa philosophy, doktor sa theology, doktor sa psychology. Pero guhay Ginoo ang kasing-kasing magplano pagpatay sa iyang isig katao. Muna kamo, sige mo gastoan ng inyong mga anak para pa-eskwelahon, siguro agyod samtang nag-eskwela na Ginoo. Murabag si David ba? Samtang nagbantay sa mga kahayupan na ay Ginoo. Nakig-away sa gubat, naa sa gyapoy Ginoo. Kita naaraman tay Ginoo usahay kung naa tay problema, naa tay kanser. Kusog kay tag Ginoo, Ginoo in taon ayuha ko sa akong kanser, inig kaayo nas kanser. Ang saan naman sad? Ang iya na sang kaugalingon mo isaligan. Ala, inom ana mga pills. Ala, sige yung kay baglikay lagi kuno sa mga anak. Yang Ginoo gusto nga 12 kabuk yang anak, ang yang gusto duha ra gyud. Kadtong napo patio na to niya pills, patio na to kondom, kay ako gyud magbuot, ako gyud magplano. Ini ka kanser, Ginoo in taon salig ra gyud ko nimo. Ikaw ra gyud Ginoo. Tiwasono na kay karon pa bang kani salig no nako. Tiwasono na ka. Ay ganabe, ringian na yung tupad. Yung na po pa kay kanser, yung na napa kay kanser. Kay basig ni simba na din para pang-ayos kanser. Musimba ganita, gusto tang makigsuod sa Ginoo. Haron bisan asa ta maglakaw-lakaw, bisag unsay atong buhaton, kuyog ang Ginoo. Nya atubangon ang nato tanan uban sa Ginoo. Tanawa na mga tao nga kunuhay buutan. Dali kayong mahiubos, dali kayong mangluod, di ba? Maura gini akong ilhanan kung ang tao suod sa Ginoo or dili. Kaning nagwali, suod ka nis Ginoo. Pangutan ang sakristan. Ang sakristan kanang driver, mao gyud nay makatubag. Apil na diha mga lektor o kanang sekretary, kana pangutan-an na sila. Katubag gyud na sila. Unsa to'y timailhan sa tao nga naay Ginoo, di gyud masuko, di magyaw-yaw, dili dayon mangluod, dili mahiubos, dili siloso. Ana, mo na siya mga pipila lang na timailhan. Nya kini nagwali. Pasar, hagbong. Di ba doko-doko din mo siya. Hagbong na. Labi na ni kani. Ana, mau pangutanon? Nawa ron ng taod-taod. Ingon din nila, naunay siyang wali. O niya, kung ingon ani ko, magpabilin na sa kong ingon ani. Mauna lang sa ginay akong batasanon. Di na, makikuyog na ko sa Ginoo. Maningkamot ko, ana, ang pagpakigsuod sa Ginoo. Aron nga, kining tanan nga akong buhaton, labi na ning ay noon, kapasar-pasar sa tingin ko gamay. Gamay na tingali. Naam sa imo comment ako, Pader, imo bang project ba simbahan? Dagko kay tanan imong himuong project. Sige kag sultig milyon-milyon, pero relax kay kag now. Mura na magsayon-sayon no na nimo mga milyon-milyon. Na kami gay diri 500,000 lang mutkot na magimiso. Ya, nganong ako man ang gihimo ana. Nganong mura na magsayon-sayon. Nagoy Ginoo. O tandugala na ilang kasing-kasing Lord. Na itandugon nga kasing-kasing muhatag og 1 million. Na asay tandugon nga kasing-kasing muhatag sag 1,000. Okay na kay na. Na itandugon kasing-kasing hatag 500. Na asay usay tandugon 300 ihatag. Na asay 300,000, na asay 500,000. Depende na giyon sa pagtandog sa Ginoo. Nya mingon ako, Lord, mao ni. Nya inig kanang na ako'y panginahanglan. Mupiyong ako sa akong mata, Lord.
kinsa may akong tiksan. Siya kanay tiks ini. Ninig-tiks na ako, balibad ayon. Uy, balibad man Lord. Siya, relax lang. Ito pa'y lain. Tiksan na sad. Uy, sugot man Lord, pero wakabot. Sige, kato na sang sunod. Nasa isa'y masyako. Kay, imbis ga-expect ko nga maoran ni iyang ihatag, inighatag ko, hala, musta ko ni Lord, dako ko dani siya. Siyak-siyak pa ka diha nga. Bangaan ka na ako. Muna, marelax kita. So ay ninyo, wakay ka pa eskwela sa imong anak. Piyo nga imong matay na, Lord, wakoy ka pa eskwela, wapagid mi atop. Siya, paunda nga. Simple na. Di ba? Paunda nga. Anong di ay? Mao na lang ginagay makapalangit ng eskwela. Paunda nga. Pila ra ng pag-undang og 2 ka tuig, nya tudloi siya sa pagtrabaho nga binuotan. Trabaho nagbinuotan, banding kay mo sa trabaho, katigom-tigom mo pagkasunod tuig. Pa eskwela, buutan kay na mo eskwela, kay nakahibaw na siya lisod pagpangitag kwarta, kay nakaundang gud siya sa pagkaway kwarta. Nya kusog kay na mo daginot, magsudan lang nagbuwad, di na mangitag mga laming sudan, di man na mangitag wifi, di na mangitag computer, kay anugunan siya, kay lisod kay pagpangita sa kwarta, kay sud sa usa ka tuig nga nakig-partner siya sa iyang ginikanan pagpangitag kwarta, dili sayon. Ano akong gibati sa una, dili sayon ang pagpangarga, pagpamutos og mangga, pagpanguling, pagpakyaw ang mga gunahon. Dili sayon mo na inig-eskwela na ko kada piso. Gibugtian, ginagpaningkamot. Mo na karon. Pati na akong mangulikta. Dili sayon ay. Pero ayaw sige hatag nga mangutang yung ka, mangutang mabudang ka na mangutang nako pader, mangutang ko kay para ipa-eskwela sa kong anak nako paunda nga. Nya mutuo man dayong luha, ayaw sad pader kay graduating na buutan pa di mo duwag computer sa duwa sad dili mag wifi ang nang internet mo kuasad pader ginagmay pero buutan na pader wa maguyab-uyab ana asad pader wa magkuot-kuot wa ko kibaw pader sige na lang ato lang tagaan hilak-hilak ka diha ana ba. Daghan karong murag buotan pero mga buangon kay man ang kaugalingon ra gyud mo igisunod. Gusto kong mo graduate, gusto ko makatrabaho, gusto ko na ay kwarta, gusto ka na sa Ginoo. Ang labaw sa tanan kuyaw kay gusto ko magpari kay dakog kolekta. Pangutan as reverend. Unsa iyang gusto nganong nagpa-ordain siya. Pero nagstorya mi pa-ordain siya kay gusto siyang wa sa siya yung gusto malangit sa tuig gusto ni mo rin gusto siya nga mualagad sa simbahan kana windot kayo mao nay makapagaan sa atong gibati muna si Jesus diri sa atong ebanghelyo ang iyag yung focus mao ang pagtabang sa nanginahanglan dili ang iyang kaugalingong kalipay o kasikat. Bahala nag-inyo kong patyon basta makatabang ko sa uban. Nabitay ni donate na to karon nga naa siya stage 4 cancer. Ningon siya, Father, kining akong para gasto sa akong chemo, kuhaan ko ni og usa ka schedule sa chemo, di siya magpa-chemo. Niya ang katong maong budget sa chemo iyang gipalit og slot. Nako mamatay kag sayo ana. Niya mas malipay man ko pader nga makatampo ko diha sa imong project. Awan naman sa stage 4 naman sa tiwasono naman. May na lang to na ending. Pero malipayon kay siya. Lukso-lukso ko kunong iyang kasing-kasing kalipay. Ambot lag buhi pa batoron. Pero anindot ano kanabang malimot kasi imong kaugalingon nya ang imong kalipay pagtabang sa uban mo nas Kristo na lansang sa cross ngano man di man iya kalipay ang pagluwas iyang kaugalingon ang pagluwas man sa iyang isig katao ug mo ni kaning namalit na tong mga slots karon makaluwas mo daghan kay mga balay nga wa nay atop at least matagaan na to gamay nga ana sila kapasilungan makaluwas mo mga tao nga wa nagibalay
may na lang na tagaan na tugsin aron pulos na lang atop ang ilang balay. Kanindo talang ana kaysa magligid sila ng yuta, no? At least na atop-atop. Og salamat sa atong mga lay ministers, sa atong mga San Jose, naghago og panganbas niini, interview, check up sa mga balay, una pa nato i-tabulate na tinuod ning nanginahanglan. Hago kay sila nang pipila ka mga atong mga lay ministers. So salamat sa atong paningkamot. Nya hinaut unta nga ang Ginoo mubugti sad og daghang mga grasya kanato. Na ay ning text nako kagabi nga, Pader, mupalit jud ko na imong bag-ong slot. Kay katong una nimong slot, Pader, nakapalit ko atog 3 ka slots. Pagkadaghanang grasyang niabot nako, human akong palit, nako kani ay namuhunan sa di. Aw sige na lang, mao na imong pamuhunan. Basta tinarong lang. Kanindot ana. Pakyason ka kas Ginoo, dili gyud. Basta kinasing-kasing ang imong pagbuhat ni ana. Nindog ta.